Nasamtangang gitambalan sa ospital ang usa ka lolo nga gikan na mista human kini mabangga ug napiit sa 10-wheeler truck niadtong Sabado sa gabi. Ryan Sorote, sugin nimi. Nagpingit pa sa kasakit si Lolo Dino Pilapil, 81 anyos suman napasok sa luyo sa 10-wheeler truck ang iyang gimanihong sakyanan niadtong Sabado sa gabi dinhi sa Barangay Poblasyon sa lungsod sa Liloan. Bila natudulan usa ka oras una pa nakuha si Pilapil kay nang huwampa og dagkong cutter gikan sa Dakbay Sugbo ang mga rescuers. Diyang hingpit nang nakuha sa mga rescuers ng biktima, dali kining gidala sa tambalanan. Nasayran nga padung na untang muuli sa ila sa lungsod sa Compostela ang biktima human mamista sa lungsod sa Konsolasyon. Dihang giingong nasuwawan sa suga sa kasugat ini nga sakyanan, hinungdan nga nabangga sa nagpark na truck. Mangitang na mo, mga 5 minutos, anak siya may daspag na rin, kasi trapak ka o. Wapot sa kasakay nung daw? Tama, riwan ako may baulit. Di ko kayo, kaya ba ako nakakonsekuan sa fiesta, pero di ko ka siguro. Nagtuwa mga investigador nga nakatug o nakainom ang biktima samtang nagmaneho. Labi na, nagdangog ang daan sa hitabuan tungod sa pagbunok sa uwan mao nga pahimangno sa kapulisan. Kung bisag dili motor, bisag mga 4 wheels. Ilan tamo inom mag-drive, pero wala disgrasya. Ryan Sorote, News 5. Deputy Director for Operations sa Kapulisan giawhag sa Executive Judge sa pagsikop sa most wanted sa rehiyon. Gipahinumduman usab sa West ang kapulisan sa mga legal nga pamaagi sa pagpahigayon sa ilang mga operasyon. Andrea Patenya, sugin nimi. Executive Judge sa Regional Trial Court 7 Judge Soliver Peras mao'y nahimong guest speaker atol sa flag raising ceremony sa Police Regional Office 7 kaganihang buntag. Sa wa pa niini sugdi ang speech, usa ka espesyal nga direktiba iyang gihatag kang Senior Superintendent Conrad Capa, ang Deputy Regional Director for Operations, na mao ang pagdakop sa nahabiling wanted person sa nasod. His expertise is to hunt down fugitives, and I think he knows already who that guy is. Huwag ka mag-alala, Colonel, at kasamahan kita. Di ikalimod nga nakatatak na sa huna-huna sa mga tao ang imahe ni Capa, patigdakop sa mga pinangita sa balaod, human niini masikop ang usa sa mga most wanted persons nga si Delphine Lee. Dako ang pagtuon ni PRO 7 Chief Superintendent Danilo Constantino nga si PDMA Supreme Master ug kanhi Kongresista Ruben Ecleo Jr. mao'y gipasabot ni Peras, hilabi na nga siya mao'y nagkumbikto ni ini sa pagpatay siyang asawang si Alona. Very challenging yan. Bago siya noon nahuli, nagkaroon ng firefight, di ba? And we expect pagka talagang meron siyang kasama, yung mga followers niya, magkakaroon, do not expect na mahuhuli mo siya ng ganun lang kadali. Yung sutin passing. Samtang si Capa miingon nga madakpan nila si Ecleo kung masigpatan kini sa Rehiyon 7. Lahi na kuno iyang responsibilidad sa PRO 7, itandi siyang tahas isi Pepe sa Task Force Tugis kaniadto. Iyang giklaro nga ang pagdakop kang Ecleo usa ka standing order alang sa tanang sakop sa PNP ug di lang sa usa ka opisyal. Dugang niya nga kadtong diha pa siya sa Task Force Tugis, wa sila kadawat og impormasyon gikan sa Bureau of Immigration nga nakagawas na si Ecleo sa nasod. Kasi I already checked with the immigration, and he has no record of travel. I don't know lang with, by marine vessel or ship or yacht. Nakiktigom usab ni Judge Peras ang mga investigation officers. Iyang gipahinumduman ang mga pulis na magpabilin silang matinud-anon sa ilang profesyon ug di nila kalimtan ang mga standard operating procedures sama sa pagsiguro nga kumpleto sila sa arrest warrant o search warrant kung mudakop og suspect o mupahigayon og raid. Kasi karamihan sa nagreklamo, inaaresto sila without the warrant of arrest. So doon sa exception, Section 5, Rule 112 or Rule 113 yan. Kailangan alam na alam yan ng pulis. Andrea Patenya, News 5. Ang GMR Megawide Consortium nga mao'y midaog sa bidding sa pagpanindot sa Mactan Cebu International Airport magsugod og guma sa mga tugpahanan karong buwan sa Oktubre. Kaganina, gipalaila ang mga opisyal ini isip kabahin sa 5 ka buwan nga transition phase. Chiki Bargio, Suginlibi.
Human sa flag ceremony kaganyang buntag, formal nga gipaila-ila sa General Manager sa Mactan Cebu International Airport Authority sa tanang empleyado ang duha ka tag-as nga opisyal sa GMR Megawide Consortium nga mao na unyay mudumala sa operation sa tugpahanan karong umaabot buwan sa Oktubre. Ilang giklaro ngadto sa tanang regular nga kawani nga way mataktak kanila sa gayong sila na ang hingpit nga muduma sa maong tugpahanan 5 ka buwan gikan karon. Marinyusab ang mga kontraktual nga empleyado base sa rekomendasyon sa management. Of course, we would like those people to consider being with us as well. And there is a process that we will have in place. And of course, we will work hand in hand with MCIA. Renewable, so it's the option of management to renew them every 6 months. Ila sab gitinaw nga bugtong operasyon sa tugpahanan og airport maintenance ra ang hilabtan sa GMR Megawide ang tanang government agencies nga dunay buhatan sud sa MCIAA magpabilin gihapon. These things cannot be taken over because these are mandated by law. But everything else is turned over to the concessionaire. 5 ka buwan ang transition phase. Una, pahingpit nga i-turn over ang airport operations ngadto sa GMR Megawide Consortium. I will add that we're not here to take anything away from the airport. We're here to add to the airport. Jinky Bargio, News 5. Paaprubahin ni Governor Junjun Davide ang gi-file nga motion for reconsideration sa iyang giaprubahan nga rekomendasyon sa Provincial Board pagpaubos og 60-day preventive suspension ni Duanog Mayor Nelson Garcia. Motion consideration denied for lack of merit. Subay sa 5-page order ni Governor Davide nga gipagawas karong adlaw, wa niya tuguti ang motion for reconsideration nga gisangat ni Dumanhog Mayor Nelson Garcia. Nasayran nga gisuspenso si Garcia subay sa reklamo ni Vice Mayor Efren Hica. Human wa kuno tuguti ni Garcia ang pag-appoint og Sangguniang Bayan Secretary. Matud ni Davide, kuwang sa merito ang motion ni Garcia pagpaundang sa suspension order. Alang niya nga gibalik-balik lang ang mga hinungdan nga gipresentar ni Garcia. Yes, Your Honor, received. Oh, mail na naman mo iya kay naman sa opisina. Laing gipasabot ni Davide nga di kinahanglan ng usa ka formal nga investigasyon usa ang suspension. Ipaubos ang preventive suspension sa usa ka opisyal agig paglikay nga maimpluwensyahan ang mga nalambigit sa investigasyon. Basta na joinder sa issues. Meaning, na complaint, na itubag. It files a motion to dismiss, which was considered by the Committee on Complaints and Investigation as his answer. Ako tanaw na, there's no need for a formal declaration. Under siya, he will be placed under formal investigation. Mamla yung katarungan mo. Wa malipay si Garcia sa nahimong desisyon sa gobernador o gingong nagpadakini sa pamulitika sa mga kauban sa provincial board. I am a little bit disappointed sa atong governor kay knowing the fact na siya abogado, ang iyang amahan, former Chief Justice, wala din siya mubasa maayo sa sitwasyon. Mudangot na sab sa korte si Garcia, di nang iyang manghud nga si kanhi kongresista o gubernatorial candidate Pablo John Garcia, mao'y iyang abogado. So they are now preparing the whatever cases that they will file in the court. Hinoon andam si Davide kung ikiha siya ni Garcia tungod sa maong desisyon. Oh, that's what he's been saying in the papers, so I would expect that. King Perez, News 5. Og mao kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Lunes, Mayo 5, tuig 2014. Kini si Frank Malilom Jr. Mga istorya di lang kutob sa pagatud sa impormasyon. Belated happy birthday, Attorney Frank. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kalabaw pa sa balita, Aksyon!